Mayong adlaw, katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Aniya kita karon nining adlawng Lunes, Oktubre 11. Bisperas karon sa Nuestra Señora la Virgen del Pilar dina sa Zamboanga City. Dako kini nga kapistahan sa dakbayan sa Zamboanga. El mga vivientes di Zamboanga Aura bien alegre kay amose el Bisperas del Día de la Fiesta. Sa mga Zamboangueño, advance happy fiesta, bisperas karon. Pero sa dili pa ako mupadayon, akong timbaya sa mga mag-uuma o mga mananagat. Ako pong timbaya dinhi sa Misamis Occidental, sa Del Pilar, Barangay Del Pilar, dinha sa Balyangaw, sila usab gapiesta busa sa taga Del Pilar. Pero kining kapilya sakop sa Calamba, pero sa political jurisdiction sakop sila sa Balyangaw. Ako pud nga timbaya ngadto sa mga apostolado sa Birhen sa Kuta. Salamat kayo nila kaniadtong Oktubre 8 mao man ang atong gipahigayon nga pangilin sa payag. Unta sa Sabado kadto pero do na may no movement sa Sabado mao tong Gibiyernes. Ug akong pasalamat sa mga lumilihok, labi na gayon sa mga apostolado sa Birhen sa Kuta. Sila si Helen Padilla, sila si Lilian Antiola, Susan Rosal, si Charlie Angus, si Edna Barola, si Socorro Abukay, si Crescencia Malien, si Minda Adaya, o si Celia Pentacasi. Salamat kayo ninyo, labi na gyud pod ni Brenda Fiel. Ako pod nga kining greetings sa usa sa akong mga amigo nga anapirmi sa overseas nga barko, si William de las Peñas, ingon man usab si Teban Kulkol nga naapod sa barko nya niadto miyaging Biyernes to ako no ang ilang barko sa California. Unya ako pong belated happy birthday greetings ngadto ni Father Regidor Yeye Abalde, ang kura paroko sa Plaridel. Ang iyang birthday at tumiyaging Sabado, Oktubre 9, 2021. Sa pista gali sa pangilin sa mga payag, pasalamat kay ko sa Nico's Cafe nga gidumala ni Jason Rico Pansi. Salamat kaayo Nico sa Jason Rico Pansi sa imong pagdalit og kafe tungod kay lamian gyud kaayo ang Nico's Cafe. Mo na nga salamat sa imong pagpaambit sa imong Nico's Cafe nga gihatag o gidumala ni Jason Rico Pansi. Pero sa dili pa ako mo adto sa atong pamalandong, ako usa nga kining usa ka masulubon nga pagpahibalo tungod sa pagtaliwan sa atong igsuon nga pari nga si Father Nilo Lapot TOR. Kaniadto siya sakop sa mga pari sa prelatura sa Isabela de Basilan. Unya miabot ang panahon nga siya miadto sa usa ka religious congregation. Unya ni apil siya sa TOR. Muna nga akong pahasubo usab sa congregation sa TOR o sa mga banay ni Reverendo Padre Nilo Lapot nga mitaliwan kagahapon Domingo, Oktubre 10, 2021 sa mga alas 4:40 sa kadlawon. Ari kita sa atong ebanghelyo. Ang atong ebanghelyo nining adlaw Lunes, Oktubre 11, 2021, ato nga kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Lucas. Samtang nagpunsisok ang mga tao libot ni Hesus, mipadayon siya pagsulti, pagkadautan gayod sa katawhan nining panahona. Nangayo sila usa ka milagro nga ilhanan sa pag-uyon sa Dios apan walay ihatag kanila gawas ni adtong milagro nga nahitabo kang Hunas. Ingon nga si Hunas mo'y usa ka ilhanan alang sa mga tao sa Nineve, ang anak sa tao usab maoy mahimong ilhanan alang sa mga tao niining panahona. Sa adlaw sa paghukom, ang rayna sa habagatan mubangon ug musudya sa mga tao nining panahona kay mipanaw siya katunga sa kalibutan aron lang pagpamati sa makiniadmanong mga pagtulunan ni Salomon o hibalui
nga may nga dinhi adunay labaw pa kay kang Solomon. Sa adlaw sa paghukom, ang mga tao sa Nineve namangon og musudya kaninyo kay naghinulsol man sila sa ilang mga sala sa paggabati nila sa wali ni Hunas ug gibaloi nga dinhi anay labaw pa kay kang Hunas. Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Una sa tanan, ako sa nga isulti kaninyo ipahibalo nga karong adlaw Oktubre 11 dunay dako nga paghitabo sa simbahan. Una sa Universal Church tungod kay karon mao man ang pagsaulog sa kapistahan ni Saint John 23rd. O ang ikaduha mao ang local church sa Archdiocese sa Zamboanga nga gasaulog sa bisperas sa kapistahan sa Nuestra Señora la Virgen del Pilar. Si Saint John 23rd, ang iyang pangalan mao gyud si Angelo Giuseppe Roncalli. Ug natawo siya natong Nobyembre 25, 1881. Ug nahimo siyang Santo Papa sulod lamang sa 5 ka tuig, 1958 hangtod sa 1963. Apan dako kay siya impact, dako gyud kay siya og gikahatag sa simbahang Katoliko Romano. Kay sa iyang pagpangalagad, nahitabo man ang gitawag og adjournamento, ipasabot nga openness of the church. Kana bang iyang giablihan ang mga bintana sa simbahan o iyang gipakita nga mudawat og kausaban ang simbahan. Ug tungod ni ana, adunay dako nga kausaban ang ato karon nga paghalad sa santos nga misa. Kaniadto magtalikod ang pare, unya maghimo lamang sa misa nga linatin. Apan karon ang atong misa moatubang na ang pare, unya musulti na sa pinulungan nato in English, Binisaya, Chabacano, Tinagalog ug uban pa, tungod kay buot nga ipasilsil sa alimpatakan nga ang pangamuyo kinahanglan gayud nga masabtan sa atong katawhan. Ug mao kini ang achievement ang nahimo ni Saint John 23rd. Nahimo siya siya ang miabli sa Second Vatican Council. Unya ni iyang gihimo ang sa ako nang gitawag nga kanang iyang yun nga gihimo ang bag-o nga liturhiya sa atong pagmisa, sa atong pagampo ug daghan pa kaayo nga mga paghitabo sa ato nga simbahan, labi na gyud ang Vatican II nya namatay siya sa tuig 1963 sa edad nga 83. Ari kita sa ebanghelyo sa pamalandong. Una sa tanan, ang atong ebanghelyo gasugod sa pag-ingon samtang nagpunsisok ang mga tao libot kang Hesus. Ako ba kana bang matouch kaayo ko? Kana bang matawag yun ang akong pagtagad niining mga pulong nga ang mga tao nagpunsisok kang Hesus. Murabag nagpakita bitaw ang katawhan nga gutom sa pulong sa Ginoo. Nagpunsisok mi adto kang Hesus tungod kay buot silang mamati sa pulong sa Ginoo. Ug dinhi atong makita nga ang mga katawhan gyud ay gutom gyud ay ug buot nga matagbaw sa pulong sa Ginoo. Mipunsisok sila aron mo mamati sa pulong sa Ginoo. Ug dinhi mingon nga mipadayon si Hesus sa pagsulti. Pero pagsulti ni Hesus mingon siya pagkadautan gayud sa katawhan ining panahona. Nangayo sila timaan, ilhanan, ipasabot nga ang mga tao wala motuo kang Hesus sa iyang pag-ayo sa mga masakiton, ang bakol gipalakaw, ang gigutom gipakaon, ang mga bungol nakabati, ang mga buta nakakita, ang mga walay ang giiwaw gipainom ug uban pa. Pero sa gihapon wala sila mutuo kang Hesus. Ug tungod niini nakaingon ang atong Ginoo pagkadautan gayud ninyo. Nganuman tungod kay ningon siya
Kung kinaang akong gisulti, ako pa kining gisulti sama sa gisulti ni Jonas didto sa Ninibe, ug ang mga katawhan sa Ninibe gipanghimarao tungod kay giila nga sila mga makasasala, apan namati sila sa pulong ni Jonas ug sila nag-usab silang kinabuhi. Apan ang katawhan sa Israel, ang katawhan nga iyang pinangga, wala na hinuon mamati kaniya. Ug busa mingon siya, pagkadautan gayon ninyo, kay gusto pa kamo og mangita og timaan. Apan insakto na ang timaan nga gihimo ni Jonas. Insakto na ang timaan nga gihimo ni Solomon. Gani ang rayna sa habagatan nga mao ang miadto siya aron pagpamati sa mga sa makinaadmanong pulong nga gipaambit ni Solomon. Pero kining mga tawhana, ang rayna sa habagatan, dili man siya gyud adunay pagtuo. Ang mga taga Ninibe, dili usab sila adunay pagtuo, apan namati sila sa mga tao nga gipadala sa Ginoo. Pero ang tao, ang matuod nga tao ug matuod nga Dios nga nakigsulti kanila, wala na hinuon nila tuohi. Mo na nga atong Ginoo mingon, pagkadautan gayud ninyo. Pero sa akong pamalandong, tingali ang mga tao wala mutuo kang Hesus tungod kay si Hesus para kanila ordinaryo nga tao. Si Hesus nakig-uban kanila. Ilang nakita nga si Hesus usa-usab ka karpintero, naguban-uban sa iyang amahan, sa iyang foster father nga mao si Jose. Ug tungod ni ana sa iyang pagkaordinaryo, wala nila siya dawata. Tingali usab kay ang katawhan hataas sa kayo og garbo ug wala sila'y mapaubsanon nga kasing-kasing. Ug tungod ni ana sila dili makadawat nga ang ilang kaparihan nila mauna hinuon ang mulabaw kanila tungod kay maayo man ang iyang pagkasulti ug naghimo man siya og daghan nga mga milagro. Muna nga mingon sila, aber paghimo kuno og laing mga milagro aron kami makaila nga ikaw gayon ang pidadala sa Ginoo. Pero nga tong Ginoo wala na. Nganuman ang tao god nga adunay gitawag og hardness of heart. Ang tao god nga adunay gahi og kasing-kasing, bisag unsa pay imong isulti, lisod jud kaayo kana nga mutuhop sa iyang kasing-kasing og mamahimo nga kining mahumok ang iyang kasing-kasing. Pero sa grasya sa Ginoo, Ginoon, dili man kita magpawala sa paglaom. Pero mao gyud ni hardness of the heart. Kagahapon sa miaging Domingo, adunay hardness of the heart ang batan-on nga miadto kang Hesus ug miingon, Ginoo, unsa may akong buhaton aron ako makaangkon og kinabuhing dayon? Ug mingon nga tong Ginoo, kinahanglan nga imong buhaton ang mga kasuguan ni Moises. Dili ka mopatay, dili ka mangawat, dili ka mo himo og mga dautan. Ug mingon siya, ako naman kaning gihimo. Ug ningon natong Ginoo, kung buot ka nga mamahimong perpekto, ibaligya ang imong mga kaptangan ug ang halin imong ihatag sa mga kabus. Ug diha milakaw siya nga masunobon. Nganuman, tungod kay duna siya hardness of heart, dili siya makadawat nga ang iya nga mga bahandi iyang talikdan. Ang tao nga dili muila sa grasya sa Ginoo, dili gyud makatalikod sa mga butang nga mo'y sagabal aron siya makasulod sa gingharian sa langit. Sa to pa, mga tao sa Ninibe, may pang mga tao sa Ninibe nga giila nga mga makasasala, pero pagkadungog nila kang Jonas, sila naghinulsol. Maayo pa ang babae, ang rayna sa habagatan, nga giila nga dili siya usa ka matuuhon sa Ginoo, apan miadto siya kang Solomon aron pagpabati sa makinaadmanon nga mga tambag, ug ang tambag gikan sa Ginoo, ug siya mituo kang Solomon. Ang punto gyud ni mao
maayo pa ang lain nga mga tao nga miila sa gahom sa Ginoo kaysa taga Israel nga namati sa atong Ginoo apan walay pagtuo. Doon na sila gitawag og gahi o kasing-kasing, hardness of the heart. Kini bitawng when you are biased, kana bitawng doon na kay preconceived judgment, dili gyud ka makakita sa kamatuoran. Maupon na sa panahon ni Jesus, ang mga tao gani gilansang man siya sa krus tungod kay wala man sila moila, wala man sila motuo sa gisulti ni Jesus. Daghan ang milagro ang gihimo ni Jesus, ang bakol gipalakaw, ang buta nakakita, ang kuyos og kamot gipatulid ang kamot, ang gigutom gipakaon, ang pangapan gipilo-pilo, ug ang daghan pa kaayo nga mga milagro. Pero wala sila motuo tungod kay doon naman sila gitawag og hardness of the heart, ug ang ilang priority dili gyud ang ilang tagilungsod. Maman bitaw nga atong Ginoo miingon nga walay propeta nga dawaton sa iyang kaugalingong nasod. Mao gyud kana bitawng kining ordinaryo nga tawo unya mamahimong dako, dili gyud na makadawat ang imong isig katawo. Kay para kanila, sama ra ka kanila, ordinaryo ra kay ka kanila. Bisag ko ganang pari gyud nga moadto sa iyang lugar nga doon na sa mga barkada, usahay murag maglibog man pagdawat kung ila ba kining ilhon nga pari ba. Bisag ako mga barkada murag maglibog man nga muila ba sila na ako nga ako arsobispo. Pero importante gyud kaayo nga mudawat kita sa grasya sa Ginoo aron kita makaila sa tao nga ato nga gikaistorya. Mao kini ang gikahiubsan sa Ginoo, ug daw mingon siya pagkadautan gayon nining katawhan nining panahona, tungod kay dili sila makadawat nga si Jesus mao ang Mesiyas, ang gipanagna sa karaang testamento nga kaliwat ni David. Pero dili sila makadawat tungod kay alang kanila Jesus is just an ordinary person, and even if he did many miracles, still they wanted to see more miracles. But even if Jesus would perform plenty of miracles, still they would not believe because they possess hardness of heart. Kung ikaw doon ay gahig kasing-kasing, bisan pagpila ka milagro ang mahitabo, dili yung kamutuo. Para gyud ng tao nga kanabitang pirmi na itong makita nga hubog, pirmi lang gahubog, pirming gahubog. Unya, moabot ang panahon nga mingon siya, dili na ko muinom. Dayon di kag-ingon nga, tuo ba ko nimo? Mubaling kalibutan kung mutuo ko nimo. Di ba nato tagaan ba og kanang di nato tagaan og kining gibug ato ng iyang pulong. Kay doon na naman tayo, bias naman ta sa iyang pagkatao. Mao po na, di na sa opisina, kung bias ka sa imong kauban, dili gyud na nimo siya i-promote. Tungod kay pariharaman mo, nya mahadlok pud ka nga siya mulabaw pa nimo. Muna nga, kung ang imong kauban, ma-promote nga gali, kanang masilos do ka. Unya, murag di ka ganahan nga mutahod niya. Pero, mao gina ang gisulti nga kung hatagan na gali kita og tahas, kinahanglan ato gyud nga buhaton og kadtong anaa nga anaa sa atong poder, kinahanglan gyud nga muila og kinahanglan gyud nga dunay gitawag og team builder. Kana bang mo apil ta, mo teamwork ta, kay kung dili galita muhimo sa usa ka teamwork nga pangtrabaho, dili gyud mo adilanto, dili mamaayo ang ato nga opisina o ang ato nga ofisyo nga atong pirming buhaton. Mura gyud ang paglibak sa bag-ong na promote nga kaniadto parihara nato nga pirmi nato siyang kanabang murabag atong bantayan nga unsay iyang sayop. Kay mingon nita tugatugag dawat sa promosyon nga dili kahibalo tungod kay dili man ta makadawat nga siya na promote. Mao na nga
Importante kayo nga naa gyud ang sense of humility atong dawaton kinsa ang gihatagan og taas og dako nga tahas unya ato pod nga tagaan sa respeto. Pero kung bias galita, doon natay preconceived judgment, dili gyud mo adilanto, dili mamaayo ang atong opisina. Ang atong Ginoo karon, ang katawhan namati kaniya, nagpunsisok tungod kay siya mauman ang greatest teacher of all times. Unya sa diha nga siya mihimo sa pagwali, giablihan ang mga mata sa mga makinaadmanon aron ilang makita nga kung kita duna nagilitay preconceived bias, mga preconceived ideas, judgment, lisod kay nato nga dawaton ang bag-o nga mga pagtulunan. Munang importante kaayo nga atong hukason ang atong pagkamapahitason o atong dawaton ang pagpaubos. Ang pagpaubos mao gyoy pamaagi aron kita makasulod sa gingharian sa langit. Kay wala gyoy mapahitason nga makasulod sa langit. Ang mga papaubsanon mamahimong santos, ang mga mapahitason mao'y gadala sa mensahe ni Satanas. Muna nga kung ikaw mapahitason, kung ikaw walay barkada, kung ikaw pirming gainusara, kung ikaw walay amigo tungod kay para kanimo ikaray pirming sakto, uy, lupig pa nimo'y Ginoo. Kung ikaw gali pirmi sakto, ang gobyerno sayop, ang simbahan sayop, ang imong mga silingan sayop, nagtuo ka nga ikaw ra gyud sakto, pastilan kining sa imong pamalandong tingali, kuan na tingali, uspa tingali, uy, unsa pangayo tingali o pagkuan tingali, maghupot sa pagkamapaubsanon. Kay kung ikaw ray sakto, ang tanan sayop, ikaw ra gyud pirmi nga insakto, nakaibulungan ka na, uy, kitang tanan magtinabangay, kitang tanan dili gyud ta wala, nobody is perfect. Unya importante kaayo nga kita magtinabangay aron unsay kulang nato mahulipan ug mahatagan aron kita makaangkon ug makaila nga ang Dios diay usa ka Dios nga matinabangon ug ang Dios anaa sa atong isig katawo aron kita mapuno sa unsay kulang nato. Igsuon, ang mayong balita nga mapuling ni Hesus, mangayan pamation, pamalandungan, ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan gyud ang tawo nga namati sa pulong sa Ginoo. Sama siya sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Tempo sa timbunga, siya mamunga. Igsuon, ugma na usab. Greetings na kuha sa tanan nga mga katawhan sa dakbayan sa Zamboanga, sa ilang pagsaulog ugma, Oktubre 12, sa kapistahan sa Nuestra Señora la Virgen del Pilar, busa niining bisperas sa piyesta sa Virgen sa Pilar, ako moingon, Viva Nuestra Señora la Virgen del Pilar! Viva Nuestra Señora la Virgen del Pilar! Ako nga piyesta greetings usab sa mga Basilinyos, labi na gyud ni Ma'am Vilma Manalastas, ni Sir Ramon Nonyal, ni Ramon John Nonyal, ni Ma'am Bebe Nonyal, ingon man usab sa tanan nga mga Katoliko nila ni Jojo Mulihon dina sa Santa Clara, ni Keylor Torco, ni Dodong Kiel, ni Dodong Enzo Martin, ni Jessel Diasis Turco, o sa tanan nga mga nila ni Evelyn, sa tanan gayod nila ni Baby Diaz, sa tanan gayod nga taga Basilan ug taga Zamboanga, happy fiesta. Inautunta nga ang Birhen, ang Nuestra Señora la Virgen del Pilar, sa kanunay magauban kanato. Ang pangaliya sa mahal nga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misamisnon nga Birhen sa kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ako di ang greetings sa karong adlaw di ay mao ang ika-50 ka tuig sa Mayor Hilarion A. Ramiro Senior Medical Center. Ika-50 ka tuig karon. Busa akong greetings ngadto ni Dr. Jesus Martin Sansiangco, ni
Sir Rocky Rua, ni sa tanan sa tong chief nurse o sa tanan ngayon nga mga anaa sa Mars Medical Center. Sa inyong pagsaulog sa ika-50 ka tuig, atong pasalamat sa ato nga mga past leaders. Sila si kanhi Congressman Ramiro nga maugyoy nagsugod niya ng Mars, ato gyud nga iilhon ang iya nga mga pagpaningkamot. Unya ato pong pasalamat sa nag-ugmad usab niini nga mitabang gyud og maayo aron gikan sa usa ka gatos hangtod sa 500 hangtod nga karon 1,000 na ka mga patients ang matabangan sa Mars Medical Center. Ako yung pasalamat usab sa ato nga Deputy Speaker Congressman Henry S. Waminal. Akong pasalamat sa iyang pagbudlay aron ang ato nga Mars Medical Center uban usab sa atong Gobernador Philip Tan, kay sila miadto man gayud sa diha nga gipirmahan sa atong Presidente Rodrigo Duterte Presidente Rodrigo Roa Duterte ang usa ka balaodnon nga gikan sa 500 mamahimo nga usa ka libo na ka pasyente didto present si Governor Philip Tan, ingon man usab ang sponsor nga sa balaodnon nga si Deputy Speaker Congressman Henry S. Waminal. Busa, salamat kayo ninyo atong mga lideres. Ang panalangin sa mahal nga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misa-misnon nga birin sa kuta, uban usab sa panalangin sa atong Ginoo sa kanunay magauban kanato.